Cagayan de Oro City LGU gipadadaan og show cause order sa Department of Natural Resources and Environmental Management Bureau 10 tungod kuno sa kalapasan ini sa city sanitary landfill. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Bigawas sa findings sa Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau, kun DENR EMB10 na adunay parte sa sanitary landfill sa Cagayan de Oro City ang wala mabutangi og high density polyethylene kun HDPE liner. Kini usa ka plastic sheet nga mo'y mupugong sa tubig gikan sa basura nga motuhop sa yuta kini aron malikayan nga mosagol sa tinubdan sa tubig. Gawas niini ilasab nakita sa gipahigayong inspeksyon niadtong August 7, 2024 nga wala nagaandar ang water treatment facility sa maong landfill. Kining tanan matud pa violation sa Section 41 sa Republic Act 9003 o ang criteria for establishment of sanitary landfill. Gibisita sa GMA Regional TV1 Mindanao ang buhatan sa DENR EMB10 apan wala pa sila naghatag og komento. Gibutyag sab sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office ilahan ang gitubag ang maong show cause letter. Gihimo to siya tungod kay ang cell number 3 wala pa manggod na human, no? Kay ang budget lagi for cell number 3 karon naman sa panahon ni Mayor Clark, so daghan proseso. And then ang katong giyabo dito sa kilid nga walay liner is aron pod maka-access ang mga equipment nga gabuhat sa cell 3. Nagpagawasab ang DENR EMB10 og cease and desist sa operasyon sa maong parte sa sanitary landfill nga walay HDPE liner. December 12 ato nagyong ipa-stop ang maong pagbutang dito sa maong location. Nga before mag-March 31 ilan ang mabayaran ang maong obligasyon dito sa Morisco, kay Morisco man atong linya. So kami sa Clenro wala may mahimo kung wala pagyoy kuryente. Pero among paningkamutan, no, among paningkamutan nga bisan og wala pa ang kuryente aron lamang nga dili mapuno kay lanin niya na rabasab ting ulan na aron dili mapuno ang atong lisipman. Kami among i-assure nga sa kanunay among i-recirculate. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.